Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado. Sabado na karon mga higala. Saturday, pizza 3 na kini sa bulan sa Enero tuig 2026, no? Wala, maimod to na kanatang mahingala, no? Nang ginaot ko nga na kamungtanan sa Kapiskayas Panglabas. So, kumusta naman mga hingala? Ako din kumusta ko no anong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato usab ng mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao, especially ang mga miyembro sa kining Diocese of Dumaguete. Ayan, Dumaguete me. Lala no, may muto na kanatong tanan mga higala, no? Bino ato di ay nga ako apong tibayaw na mga classmate to, Father Obing Masyon, Father Dami Hiramis, ug manusab si Padre Tonton Arnaiz o kauban niyang pari diya sa Kwasay Parish sa kining Batinggil, no? Bino, padayon kita sa ato ang mga pagpangalagat. Okay, no? Okay, ako diya na usab akong classmate si Padre Dami, wala to kaapil sa amo ang kuan mahigala kay medyo gibisitahan sa iyang amigo, no? Ang ngalan si Kuan Atray, no? Si iyang amigo nga si Atray, no? Medyo wala gyud in town kaapil sa among Christmas party kay gibisitahan sa iyang amigo nga si Atray, apelyido Tess, no? Atray Tess. Damix, kumusta na, no? Abino arita manghigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Pasig Bishop Humberto Vergara officially closed the Jubilee Year of Hope in the Diocese of Pasig, urging faithful to rise up for truth and justice. Buti pasabot mahingala nga ang obispo sa Pasig, si Bishop Vergara, iya nga formal, no, nga gisirado ang Jubilee Year of Hope dito sa iyahang lugar, sa iyahang diocese, ug gani giawhag niya ang iyahang mga katawhan dito nga ipatigbabaw gyud, no, ipatigbabaw, no, ipatigbabaw gyud ang kining gitawag og kamatuuran o justisya. Ano? Balita mga higala gikan sa Vatican, bana-bana sigon sa ihap mga higala, no, adunay 3 milyones ka mga tao ang nakaadto sa Vatican aron pagpaminaw sa aron pakig-audience, no, himamat sa talahuron nga Santo Papa o pagpaminaw usab sa mga seremonyas dito sa Vatican. O maugad higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon, ug ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Bino, arita manghigala sa atong Saint of the Day. Boy na ang atong Saint of the Day. Kuan kini sila manghigala, duha kini kabuok, no? Ang atong dili ay kay kuan man taron. Ang 2 di ay mo is duha ka buok, no? January 3 ato ang Saint of the Day karon mahigala, ang atong kapistahan. Ang atong kapistahan karon manghigala, Most Holy Name of Jesus. Ang pagpasidungog sa balaan pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, no? Tungod sa atong sigon sa atong mabasa sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 9, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinataas-ang dapit sa kalangitan o gitagaan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Nahimong debosyon kining mao nga kapistahan sa ika-12 nga siglo, unya gikuan kini, gitudlo kini ni San Bernardino sa Siena, no? Unya giaprubahan kini ni Pope Clement V niadtong 1530, ug sa 1721 Pope Innocent extended the feast to the entire church, no? Entire church gyud pa hingala, no? Pope Innocent the 13th
extended this feast to the entire church. Mao nagkalam-gala, no? Sa ato pa, padayon kita sa ato ang mga gibuhaton. Labi na gayon ang paghatag karong kapistahan, karong adlaw sa holy name of Jesus. Nala, no? Ari na ta manghigala sa ato ang catechism. Catechism na ta manghigala, no? Abi no nga atong catechism karon, ang topic nato taas-taas ni mahigala, no? Taas-taas ni, sumpay-sumpay po ni mahigala ni atong ang kuan ba, katubitang man's response to God, no? Man's response to God. Yan, no? What is man's response to God in His divine revelation? Of course, doon ay obedience or faith. No? I believe, no? Sa kining gitawag na itong personal. Pero doon na po'y communitarian, no? Kanang gitawag na to sa in English, we believe. No? Kay duha ba na, no? Each believer has received from others and should hand it over to others. Sharing to others can be done by action and by words, supporting each other and communitarian spirit of faith. No, sa ato pa, gikan manghigala sa I believe, mupaingon kita sa kining gitawag na itong we believe. Ayan, no? Sa ato pa, dili day mahimo nga I believe ra, no? Kay gitawag ba lagi kita isip simbahan ni Kristo. Okay, no? It is the church that believes first and so bears, nourishes, and sustains our faith. Everywhere, it is the church that first confess the Lord. It is through the church that we receive faith and new life in Christ by baptism. And faith offers us eternal life. We receive the life of faith through the church. She is our mother, our teacher in the faith. Nasa ato pa, ang simbahan gyud maoy kanang gitawag na to og nahimo nga tiglig-on sa ato ang pagtuo o na atong pag-ano bang kining I believe ba. So gihimo kining lig-on pinaagi sa simbahan muna nga we believe, no? Nya ang simbahan gyud maoy ni nurture, no? Siya mo'y ni nourish and sustains our faith. Muna nga sa simbahan mo simba gid ta Domingo, doon na tayo mga bata ato yung pabunyagan niya mo adto kitag simbahan sa mga kalihukan, Pasko, Semana Santa, no? Aron pagpakita nga kita membro gyud sa usa ka grupo sa mga magtutuo nga nagtuo kang Kristo. Labi, no? Ayaw mo katingala ang higala ha og medyo taguktok o gamay kay nag-ulan diri sa tuwa, no? Language of faith, no? We don't believe in formulas but in those realities they express which faith allows us to touch. Our devotions, what are the realities that we express our love, Father, Son, Holy Spirit, and our love of others. No, klaro na, no? Nga sa ato pa ang atong gyud ang gibatunan nga pagtuo, no, maoy nakalig ang we don't believe in formulas. Unsa man pasabot ng formulas? Kado naman tay mga formula sa pagampo, pero mga pamaagi ra na in order to kanang express our faith, no? Kanang mga formula ba nato no? Mga pagampo ako ba na mga formula lang, but it is our way of expressing our faith. So we need formulas, no? We need formulas. Dili kay ang mga formulas mauna gina dili ang gipasabot sa mga formula. Panalitan manguros ta. No, importante na siya kay formula man na, no? Pero ang atong mga pag-ampo, mga kining amahan namo, no? Mga pag-ampo man na. Sa ato pa kining usa ka na ka formula sa pag-ampo, but importante usab kana. Okay, klaro? Okay. Abi no ni atong pizza dos day manghigala, no? Dunay kuan ang gospel sa pizza dos kabahin ni sa kuan kaning Saint John the Baptist, no? Sa Mateo 3 kapitulo 3 unya si Saint John the Baptist di confront kini siya sa mga tinunan ba sa mga Pariseo
Nagiingnan man siya nga, ikaw ba ang Mesiyas? Sa may tubag ni San Juan Bautista, siya dili. Nagipangutana na po sa usog, ikaw ba si Elias? Naingon na po si John the Baptist, dili ba ya? And then, gipangutana na po siya, usa ka ba ka propeta? Mitubag si San Juan Bautista, dili. Nganong namunyag man ka? Nanudlo pagyud ka. Dili man day ka usa ka propeta. O niya, niingon si San Juan Bautista nga, ako ang tingog, I am the voice crying in the desert, make way for the coming of the Lord. Ano sa ito pa, ako ang tingog na nagsinggit sa kahangin sa kamingawan. Hawanin ninyo ang dalan sa Ginoo. Sa ito pa, niingon si San Juan nga, tingog sa kamingawan. Sa ito pa, ordinaryo ra gyud nga lugar, no? Pareho sa banaog muadto kas kunasan niya magsinggit-singgit ka dito. Ordinaryo ra gyud na. Ordinaryo ra gyud kang pagkatawhana ka kay dito ra baya ka nagsinggit-singgit sa kanang gitawag og kamingawan. Pero kung adto na ka magsinggit sa gitawag nato og lugar nga daghang kaayong tawo, espesyal nga lugar, siguro kung sa ato pagkaroon nga panahon nagamit na gyud ka og gwapo nga sound system, ngani ana, dili na ordinaryo, no? Pero si San Juan Bautista, no, nagmapaubsano. Niingon siya nga, ako ang tingog sa kamingawan, nga nagsinggit sa kamingawan. In other words, iyang gipakaubos ang iyang kaugalingon. Na kung but huna-hunaon, no, kung but huna-hunaon, dili baya ni siya ordinaryo nga tao, no? Kay gani si Kristo niingon man nga, kay gani si Kristo kanang ni ilang mangyud kang San Juan nga usa ka propeta. Ug gani kita karon ato siyang gila. Pero nagpabilin nga man mapaubsanon si San Juan Bautista. Muna nga sa Mateo 23 kapitulo 12 niingon siya nga, whoever humbles himself will be exalted. Niingon si Kristo. Sa ato pa, kung sa ato pa di ay, no, sa ato pa ni nga pagpanabutan nga kita di ay isip mga sumusunod ni Kristo, dili kita angay nga magmapasigar buhol, no, nga kuandrata tingog rata sa kamingawan, no, make way for the coming of the Lord. No, sa ato pa dili ta angay nga magpapasigarbo, no, dili ta angay, no, gani usa-usab ka na kapag tulunan alang kanato gihapon on the other aspect, no, nga panalitan ikaw na dato na ka, na professional na ka, daghan na ka ikang kwarta, daghan na kaayo kag angay ikapasigarbo sa imong kaugalingon. Pero sigon sa mga panig-ingnan nga gipuy-an ni San Juan Bautista, pagpabilin gyud gihapon nga mga paubsanon. Nya unsaon man nato, no? Kay ang pagka-mapaubsanon, ang kanabang mapaubsanon, wala na diha sa buta nga ana kanimo nga isalikway ginanimo ng mga kanang imuhang mga kabtangan, no? Para nako extreme na sad na. Extreme na kayo sama sa gibuhat nila ni San Francisco, daghan pa mga santos. Extreme na sad na kayo. Pero pwede ra nga padayon ra gihapon natong batunan ang ato ang mga kabtangan, pero matud pa magpabilin gyud gihapon ang mga cardinal virtues diha kanimo. No, kana bitang prudence, justice, fortitude, and temperance. Sa manang prudence, kana bang ang tanan, kana bang ang imuhang mga binuhatan dili gyud makapasakit sa uban. No, prudence ka ba? It's always good, do good or say good, think good in every situation. Ana no mo na prudence o niya justice, fairness ba? Kanang fair po ka ba? Kanang dili bitaw ka mamintaha sa uban ba? Unya kanang fortitude, gabisan sa mga kalisdanan, padayon ra gyud gihapon ka sa imong dakong pagtuo sa Dios. Temperance, no?
Kaya ka ng temperance, makapugong ka sa imong kaugalingon ba to moderate the desire for pleasure. Muna temperance ba? Kana bang dili po ka magpahinayak ba? Dili po ka magpahinayak. So bisan pag dato nakakaayo, dili jud ka magpahinayak sa imong gibati. No, temperance ano niya no? Kanya ato kanang mabasa sa sa Kaalam ni Solomon kapitulo 8 bersikulo 7. So muna no? Nga naman yun natandog sa kugamay ito ang reading katong kabay itong nakalabay pizza dos kay murang kinahanglan gid nato kasi atong nasod karon murang mag nangausog ni kinaiya sa pipila. Nangawala na ang mga cardinal virtues human nga nakahupot og dagko kaayong posisyon sa gobyerno. No? Na mura bag nakabantay mo ano yung mga ghost projects mga higala no? Na dili lang sa nahimo na hinuon nga imbis sa magmatinud-anon naana sa dagkong mga pwesto ma-implicated na hinuon ini mga ghost projects, mga malversation of public fund, corruption, bribery ug daghan pang uban. Muna kita isip mga katawhan sa Dios dili kita magpadala niya magpakasama ta ba ni Saint John the Baptist na simple ra gyud nga tawo bisan pa kung unsa naman kadako kayo ang iyahang nabatunan nga dungog o pagdayeg sa mga tao kay magbulunyag na gyud siya pero padayon gihapon siya sa iyahang mga pagbinutan. Oh, klaro ba? Sapino ha? So din na lang sa takutob ha. No, saon man gyud nga ingon bita ingon man gyud ni ana ang kinabuhi sa tao dili man gyud usahay ta maka pugong-pugong po sa atong mga kinaiya pero magampo ra gyud ta. No? Paningkamot ra gyud ta nga we will remain humble sama kang Saint John the Baptist. Oh, sa ngalan sa itong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager, si Father Ramaata, maging manusab, ang akong kaubanan ng mga pari sa Katolikong Simbahan, Lukop Kalibutan, ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo, o manalangin ka nato ang Diyos nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maayong mudto, Pilipinas.